mag-analyze later on. In the meantime, let's listen sa ato ang discussion karong gabi una. Ang unang pangutana, Silbert, mahitungod ni ining doktrina nga Katolikanhon mahitungod sa Santissima Trinidad mao kini. Naaba kuno sa Biblia kanang pagtulunan sa simbahang Katoliko ang gitawag og Santissima Trinidad. Naaba kuno na sa Biblia. Okay, ang essence ana agyud padre. Pero siguro naa silang una-una ang kanang pulong Trinidad. Mabasa ba niya sa Biblia? Well, ang pulong Trinidad, litra por litra, di mabasa sa Biblia. Pero ang gihinganlan ni ana, meaning ang essence, naa agyud sa Biblia. Kay ang Trinidad is usa ka Dios nga naa sa tulo ka persona. Kung ma-prove nato nga ang God the Father, God, hindi na kinahanglan i-prove. Hindi na i-prove. Oh. Kay God the Father, God. So God. O ma-prove po nato nga ang atong Ginoong Jesucristo, God, Dios, o ang Espiritu Santo, therefore, ang Dios dahil nga usa, kinahanglan mo mabasa sa Biblia nga usa ra ang Dios, ang Dios dahil nga usa, ana sa tulo ka persona, mo na essence niya. Well, ako sang dugangan gamay kanagaling mo ingon sila nga basta dili mabasa ang pulong dili na tuhuan. Oo, mana ilaha. Ato lang siguro i-correct na siya gamay kay ang ngalan o ang termino dili man siguro mo ay nakapatungha sa butang gihinganlan. Di ba siguro sila nga kanang pagtulon-ana na tungha kay giimbento ng termino nga Trinidad. Dili siguro may na kay sama ng bata. Dili mo ang ngalan sa bata, mo'y nakapatungha sa bata. Uhi ang ngalan. Uhi ang ngalan. Okay, namo gyud ba mga argumento? Naana ang bata sa ipahinganlan. Oo. Naana ang Santissima Trinidad, naana ang tulo ka persona sa Dios. Sa wala pa siya hinganling Santissima Trinidad. Yes. Oh. Kay ang simbahan, adto naman po'y katungod o gahom sa paghimog mga terminology. Labi na nga i-klaro niya sa mga libro. For example, example nga ila pong gidawat nga naghimo tag terminology nga inventor po sa tao kay pasimil silang inventor naman ang paggama sa pulong Trinity, no? Grante nga invento, pero naay mga invento nga bisan sila gali mismo ila po nang himo sa mapanang nito. They believe anang giingon sa in English po na Grego nga polytheism. O nga kanang pagtuo nga daghan ng Dios, polytheism. Nya atuwa sa Kristiyano isusaraman ka Dios, monotheism. The word monotheism dili nimo na siguro direktahan mabasa sa Biblia. Pero ang essence naa sa Biblia nga nagtuotan o sa lamang ang Dios, mao man ay monotheism. Pero ang word monotheism dili mabasa sa Bible. Di ba? So na. Because ang terminolohiya mo evolve man na pareha ng computer. Yeah. Wala na yung computer sa Biblia. Ha? Pero pasabot ni ana tungod kay dunay pagtungha ni ini kinahanglan siyang hinganlan. Yes. Kami na wala hinganlan. Sa deliberate mo padayon natay watcher natay sa itaw viewers pala. Viewer nga tuas vegan, no? Ang akong higala, no? Ang akong higala nga nagtan-aw nato karong gabi una. Kami gabi kanimo diha Sister Mern, ha? Na nagtagtanaw. More power to DYWC according to her. But anyway, padayon ta. Okay. Sige. Santissima Trinidad na sa Biblia. Isa pa dire, kung mayon sila asa maggahom magsimbahan, kanang maghimo-himo og mga terminology o mga balaod o sa diya. Atong hinumduman sa siguro ang nahisulat sa Mateo 18 versikulo 18. Usahan ko lang din, no? Ang gawa naman nato mga igsoon, dili mo tuwa basta di mabasa. Kinahanglan ko'y mabasa, puro pasahod pa nato. Pero ato lang ipahinumdum nga dili po maayo siguro nga maanad ta nga litra por litra gyud kay dili gyud tanan kinahanglan basahon sa Biblia litra por litra. Mao na may siguro topic wala ni kanang sura eskriptura. Taas ko na siya. Pero dili lang sa taas. Sa Santissima Trinidad. Okay, basahon ko din, no? San Mateo kapitulo 18 versikulo 18. O busa sultihan ko kamong tanan, ang inyong idili din sa yuta. By the way, ang inyo din ipasabot ang mga apostol, yung unang mga ministro nga gipili ni Kristo. Iina niya. Ang inyong idili din sa yuta, idili usab dito sa langit. O ang inyong itugot usab dito sa langit.
So gahom ni sa unang mga ministro niya, gibalo naman ta nga ang saad sa atong Ginoo nga gihatag nila ipasa po na sa mga sumusunod nila. No? Na sa buhat 2:38 ug 39 nga ang saad dili lang kay alang nila kundi hasta usab sa ilang mga anak sumusunod Sa mga sumusunod. Unya ato mang nakita gud sa kasaysayan kung history padre nga nga mga obispo sila mo'y nakasunod sa awtoridad sa mga apostol sa panaan nila ang katungod. So kung maghimo-himo sila mga malaod sama ng canon law kanang mga terminologies para masayon tun-an pod nato ang atong pagtulunan, so itugot na kay matud pa sa Ginoo diri itugot niya dito sa natin. Okay. Exactly. Meaning nga ang kining mga apostoles nga gipadayon ang buhat nila pinagi sa mga obispo, nagpadayon pagdagan, pagtuyok, paghatag sa maong pagtulunan ngadto sa henerasyon hangtod sa henerasyon. Yes. So klaro kaayo na nga diha sa Biblia atong mabasa ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Although ang pulong Santissima Trinidad wala sa Biblia. Kay kini gihingalan sa teolohikanhon nga pamaagi aron nga mura siya og ma-summarize. Pareha sa ilang gituhuan pod nga kanang gitawag atong monotheism, a belief of one God. One God. Kung sila anak, pero kanang pulungan di mabasa sa Wala nang monotheism sa Biblia. Wa may polytheism sa Biblia. Yes. Pero na Biblia ang usaray Ginoo, Yeah. naapod sa Biblia ang katong nagtuo og daghang Ginoo, Yeah. katong mga pagano. Isa pa wala pod mag-ingon ang Biblia nga dili pwede kagamaan og termino nga Trinidad. Wala ko mabasa. Kung maingon sila nga dili na pwede. So kung kaingon po nga nagtudlo ko sila wala sa Biblia. Yeah, at the same time, ang kanang giingon diha katong giingon ni Kristo nga unsay inyong idili sa langit, unsa po inyong itugot sa langit. Pues dunay blanket authority ang mga apostoles nga karon mga obispo, of course, minanduan sa Santo Papa, uban sa abag sa mga theologians o mga exegetes, mga Bible experts, sa paghimo, pag-umol sa pagtulunan nga binasi diha sa Biblia o mi-develop diha sa tradisyon sa atong simbahang Katoliko. Okay, ato hinumduman nga dili ta sola scriptura. Yes, meaning wala ta mag-agad lamang sa mabasa sa Biblia, kundili sa naumol uban sa Biblia ug sa mga wala masulat sa Biblia nga gitawag nato Yes, tradisyon. parehas ko na ng pagpukom padre o pila ang gidaghanon sa daang kasabutan o bagong kasabutan outside the Bible naman na. Kay kung basahon nato diri sa Biblia ang mga apostol wa mo sila mag-canonize o pila gid ka libro. Atong nahibawan later on naman na siya. Ang simbahan gid mismo ng Katoliko may nag-iingon pila ka basahon ana outside na sila. Unya, kini pud sila mga susunod mo na siya mga apostoles. Yan ang mamatay na bitaw apostoles. Nga gitagaan may blanket authority nga unsa inyong gidili o unsa inyong itugot, mo nay basihanan sa pag-umol ni ining simbahan nga nagtudlo kanato nga dunay tutulo ka persona sa usa ka Dios. Yes, padre. Aha. Pero ako lang iklaro sa atong mga suking tigpaminaw nga siguruhon yun nila nga kanang nanudlo nila authorized yun. Meaning, buti pasabot ka katug yung bundok nga maogi natukod o gisugda ni Kristo sa the first century ng unang siglo. Kinamang ipamulong si San Juan dinhi nga magbantay taan ang pundok, kidagang kaing pundok nga nag-angkon ron. Pundok-pundok. Pundok-pundok dili na tinawag nga pundok. Ngano kay bantayan nato nga ang Ginoo particular kay unity. O pa nag-iusap anong sa Juan 17:11 o 21 nga niingon siya amahan. Mausaon ta sila maingon nga ikaw o ako usa. So particular kay ang Ginoo usa. Kanang usa din gipasabot ang ang simbahan nga gitukod. Pag ingon niya ni Pedro, tukuron ko ang akong simbahan o iglesia, singular ako. So ito ba dili daghan. Dili na gipamulong si San Juan diri nga mo nang makaingon ta siguruon yun nato nga kining pundok nato mao kining pundok ka. Kay ani basahan ko diri. 1 Juan 2:18 ngadto sa 19. Mga anak, kinigiling pulong mga anak, nagpasabot din nga ang mga ministro sa Dios. Tawag mo rin ito gawahan kay
Mga anak, diligo ni anak sa unod. Di ba sabot niya, magtutuog ni. O yung siya, mga anak, children, sa ito pa, father day ang ministro. Okay. Parehas ninyo, Dre. Yeah, Okay. father. Okay. Mga anak, doon na ang katapusan sa kalibutan. Nakadungog ka mo nga muanhi ang kaaway ni Kristo sakit-sakit kinidre. O karon ania na ang daghang mga kaaway ni Kristo. Busa masiguro nato nga duol na gayod ang katapusan. Mibulag kanato kining mga tawhana kay dili man sila tinuod nga sakop sa atong pundok. Kay kung tinuod pang ato silang mga kauban, magpabilin unta sila kanato. Apan namiya sila aron mailhan gayod na sila dili kauban nato. Dinhi masabot nato dire nga particular din ang mga apostol anang usa gyud ka pundok. Ngay kay ang tinuod nga sakop magpabilin gina, di ba? Sa kasakit ug sa kalipay, wala magbiayon diri. Sa kasakit ug sa kalipay, mag-uno mahigit. Dili rason nga kung dunay mga pagsulay magbulag ta. Mo dili na rason. So ingon na pud tinuod ban nga atong simbahan ron daghang mga problema. Daghang mga crisis. Pero pagsulay na. So kung tinuod kang sakop gyud, di ka mobulag. Kung doon na may mga apan diha, magtabangay lang ta. Kung sama sa atong balay, kung doon na mga problema, magtabangay ta. Dili kay magluksog-luksog ta maghimong tag atong. Maman gani nga ang essence sa Santissima Trinidad, usara gyud siya. Yes. Tulo sila ka buok, pero usara siya ka Dios. Kay God is one. God is unity. Ha? There is unity. Ug kanuna nang gipangandoy sa Amahan nga paghimo niya sa katawhan, ha? Iyahanada ang giplano nga kining mao mga katawhana mahiusa sa usa ka pundok, magkatawag na og eklesia. Ipasabot sa eklesia na to convoke ang pagtigom, pagpundok sa katawhan nga gihimo sa Dios. Dili so to padre, dili maayo na nga nasupula kang pari, kayo kanay sa batasan sa pari, tawhanon man na. Muhawa na din ka. Dili siguro na. Okay. Dili man na, wala man na, kinsa man po o makakita mo pare nga murag anghel, murag ato na bita pa ingon tani kuwa man jud. Dili dapat ihemplo ana diri nga. For example, sa 12 apostles na inagunas, wala mag-ingon ang Ginoo nga at mag-ingon tagla ang pundok kay naamay ng Judas. So kasi mo ingon ana. So mo di po sabot nga kung na may mga apan diha sulod, dili na siya rason nga biyaan nato. Kung dili magtabangay lang ta diha. Murag balay pa nato diri ba panitan sa among balay. Hugaw ang sala. Unsa may buhaton? Ato ka sulaing balay. Kay hugawan ko sa balay nako. Dili manilhig ko. So ina na po dili kay mo iskapo ta. So hugaw man na itong balay, mo limpyo ta, dili kayo biyaan na ito. So, gani, kay balo na ba si Kristo nga kini siya si Judas? Kabalo po si Kristo nga mo na siya mo traidor niya. Pero iya na akong itawag. Yes. Kay good niya, ipasibate din niya nga, bisag unsa kang klase nga pagkatao, bisag unsa kang klase sa imong kinabuhi, anak ka sa Diyos. Doon na ka katungod o pilion ka sa Ginoo sa walay rason ngay ka ay pilion ka nako kay hapit ka ma-bright. Dili. No. Pareha karon. Ako gipili ko sa Ginoo nga pare, o ta mahems. Yes. So, unya may sila ano guni siya na pare ni ganun guni siya na madre ni nga mo may gipili. Unya ang Ginoo wala may standards pagpili. Kaya giingon, gipili ikaw kay ganahan ko nimong ari ka dinhi kay patrabaho nimo. Well, pagtrabaho nimo, naaro po na nimo o magpakataspukan ka. Imo nang tulubagon sa Ginoo. Yes, mga apostol diri lain-lain og mga batasan. Lain kayo. Si San Pedro mismo ang unang kapakita o di maayo. Yes. Oo. Pero wala gali ba kuya ni Kristo ang iyang gahom nga gihatag katong keys of the kingdom, mga yawi sa gingharian sa langit, nga nagsimbolo sa iyang pagka-prime minister. Kay kung nahinumduman nila, kung nagbasa sila sa Biblia, Isaiah o Isaias Kapitulo 22, 20 nga to sa 23, di ko nalang basahon diri kay malangan ta, sila na lang, o diskumpiyado sila, basahon nila. Ang Isaias 22, 20 nga to sa 23, na ay mabasa diha nga kanang tinungyanan sa Yahweh, ihimo kang prime minister, tawagon kag amahan. So, leader, so, mauna nga si Pedro, nga bisag na sityan siya, pero wala ba kuya ni Kristo ang iyang pagka-prime minister o tinugyanan sa mga Yahweh sa gingharian sa langit. In fact, sa John 21, 15 to 17, giingnan siya, katong kaliabot na, mumayad si Kristo sa langit, giingnan siya,
ati man na ang akong mga karnero o nating karnero. Simbolikan hon biya kay ng nating karnero o karnero. Kay duha man ka klase ang mga karnero ni Kristo. Hamtong o dili hamtong.